and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years. Di pa miss bukid. Pwede nga mo check-in lang una ka sa hotel? Promise. Early in the morning tomorrow, manuktok na ko. Just tell me kung naasa kang hotel mo sa ka. Mao ba? Oh, Amo nang kuha ang Jishane sa airport ha, tatay? pero ay kabala ka tay. Kay mubalik magimi din he. Kay wa pa man mahuman ang atong gimbuhaton. Muna. Batay karon ko niya, ikinahanglan nga ni Agyod ang among presensya ni Agaw Del, tatay. Kay, di pa mo ang nga pasagdan, tay. Nga, ingon ini pa ang sitwasyon sa gipatukod nato nga pay. Di ba? Angay pamangyod na nga hatagan tamo og kana hatagan mo na mo og atensyon. Sige ka. Atensyon. Dasig lang kita, dasig. Sige tay. Dila may magdugay. Sige, sir. Amping mo sa inyong pagbiyahe, ha? Salamat, tay. Pagkasipat ni Manghura, nangalit. Parehas bitaw mo. Parehas mo nga anad kayong mangalit. Aon sa di ay? Pero, Gaw, angin niya ito ikalipay ang iyang pag-abot. Kay dili na ka mahasol sa birthday ni Aliyah. Di ba? Di raw niya ka magkinahanglan sa serbisyo sa laing mga tao, Gaw. Gawas lang inoon sa ayuda sa atong mga kauban. Di ba? Kikidi. Kikidi. Ano saan nagkikidi? Kurik ka dyan. Tawang! Takdan ko ni mo na. Oh, Uy, so ka na ito mo? si Aliyah, Gaw! Nagdagan man eh. Si Aliyah! Paghinay! Ayaw pagdagan, Alia! Uy, hala! Ito na. Tuan na! Ginoo ko! Nadagma ka na! Hastang ba nga? Aliyah! Saan na? Alia! Uy! Pero may dagan may tahon ka eh. Tawa. Nadagma na hinon ka. Ang, wama mo mananghid ako nga manlakaw na di ay mo. Allah! Nga sorry inday ha. Saan nagdali man mi? Nagdali sa pagpalayo na ako. Unsa? Unsay magpalayo ah. Marika. Stilan. Gulin sa kong kamot. Aron ka magabarog. Dali. Agay. Ay. Gaw! Ano? Tanaw. Bayas! Naipari nga nagisi. Tanaw niyang tuhod, Gaw. Di ba gingnanti ka nga mag-amping? Tanawa. Imo lagi gigarasan ang imong panit. Gaw, mamalik ta sa agi. Kinalan nga ato ni matiman ayang garas. Unyang oras? Kalimti na. Uy! Ha? Ay, okay. May sugaton pa mata sa airport. Nalimot ka? Ay. Ora mahinaw ko gidaman-daman ini ay. Tungod sa kadaghan sa kong gihuna-huna. Unya, napay nangalit. Nalimot ang hinon ko. Ako malitong giingnan si Shin nga mo check-in lang ulag hotel. Kay ato na lang una isang lahoson ugma kay api kini sa oras. Pero, Gaw! Kinanglan na gyud tang mugikan dayon rong mga oras sa taon. Uy! Diba? Ikan, kakabantay sa oras. Dili na ginwayo nga mugikan tayo yung mga orasas pagpauli. Or else, mangitkitan tas dahan kay taabi atas layo. Taas-taas mo tagdaganon. Pila ka bisis man ta nga nagabian sa dan. Ug mosamot kita kadugay ron kung magsige pa tag istorya. Maong tana Alia. Yatod ka na mo balik. Apan ato na nagdapata og tambal ang imong pangos. Dali. Kumusta na ka, Alia, ha? Kumusta ba nagsakit, ha? Uy, hala. Nagkakita kasi ang pagkadagma. Tay! Oo. Naglantaw mo ko niyang nagdagan kay naguko ninyo kay gusto mo uban. Og ako may siyang giingnan nga miabot ang iyang ate Shen. Maong nagkarakaragi siya palanghid nga mukuyog ninyo. Di ay? O kung mao ka na, tanan na lang. Naman ko'y mga tambal sa sakinan. Ato na nato tambalan. Di masyanon kay na grabe. Pero ang akong pad, sir, Uy, Maria Santissima. Uy, maayo malikin yung pagkasama di ay. Tita, uy. Tanan sa sakinan. Paday. Nanay madring nagisi na. Ay, amo lang sa ning kuyugon tay. Ako lang na palitan og mga ilisan. Okay tay ha. Adton mi tay. sige, amping taon mo, sir.
Salamat, Papa. Ato sa ko pa. Sige. Ay babadlong ha. Buhutan na siya tay. Maungay problema. Ali na mi. Amping sa mo din ha. Oo, sir. Oh, salamat kayo, sir. Oh, Ada, ngano naghilak man ka? Mauna na, kung wa pa ka magsigiglaag ka gani, ha? Wa ka unta mabiyain nilang tatag na nimo. Makauban ka unta sa ilang pagpamista. O, magkuko mag-uula na, tiya. Oh, ngano day ka? Di man ko gustong maiwit. Dili ko gusto nga magkabuwag mi ni Aliyah. Taysa, unsa man nagipanulti nimo? Uy, wa ko kasabot. Ngano magkabuwag man kuno mo si Aliyah? Ngano ba nag-away mong duha? Nga, uy. Bisa kanus dikit mi mag-away si Aliyah. Aw, naraman di ay na. Nan karon nga nung muingon magkabuwag mo. Kay mo padayon man si Aliyah og eskwela hangtod sa kolehiyo. Di adto gid siya sa layo. Aw, oo. Natural nga adto na unya siya sa syudad sa Davao. Pero taysa ragod Ada. Ang pangutana anak kung unsaon man sa pagkahitabuan na nga wa man sila sapi. Si Sir Del nga charity vlogger manggod ang mogasto niya, tiya. Ha? Aw di magpagastusad ka? Manghaga di ko, magpakauwaw gid di ko. Aw di magpuyo ka? Okay ka lang, Aliyah? Sir, kuan medyo ngut-ngut lang ang akong tuhod. Ay, ngut-ngut ang tuhod. BSI. Di pa ginamao. Ugma, musamot pa gina. Maayo gani kaya ako nang gibutang tambal. Pero gimidagan gig ka? Nga magtanaw sa imong, magtanaw sa imong gitumban? Kana, wa gyud magtanaw. Agaw, dili ka nga mangluod to si Ada gaw. Ug sige bitog pasipat nimo gani ha. Ha? Ana siya, tanaw ko. Ni Ana. Pasipat ba? Oh. Nga naman ka ha? Gali. Sobra ni gid ka busy ang imong una. Kalimot ka nga imong matong giingnan ka gani ha nga mag-istorya mo uban sa iyang tata ug nana. Ay. Tiki gaw, nay tiki. Aw, Tiki ba, eh? Manggug ka. Laing sayop. Laing sayop. Stilan. Pastilan gyud. Sao lagi nga nagsunod-sunod mga atensyon. Ha? Tensyonado kay ko. Oo. Sagdi lang. Mamawi ra ko ugma. Balik nato dito uban ni Shin. Kana. Okay, ni ano ta? Berbida, naang-angan dyan sa oras sila si Dongdel o Glenn, no? Na, excited para ba unta kayo kung makakita nila. Ito na. Please, ko gablis sa pultahan siya. Ay, yes! Way lihok. Ungo. Ungo ko. Hala, oy! Naglupad ka? Kay ungo man eh. Hasta siya. Ungo mi. Ngano, may kuyog di ay ka dong? Oh, na. Ngano, mi, man? Abat. BSI. Biisay. Bangag sa ilong. Saan pa ka din, Oh, Glenn, ay? wakwak kami, wakwak. Ya, may kuyog pag yun, Ming. Tiyan na. Pero gwapa kayo. Kinsa? Ate Shin! Oh, Aliyah! Oy! Oy, nausta ba mo? Anoon ko na mo din, Ribe? Ayaw mo pag-yaw-yaw diha. Di mo mauwaw. Murag yun mo, mga ihas. Sorry, my dear. Del, anak ko! Del, I miss you! Oy, hala. Kaysa ba ning kuyog ninyo? Kagwa pagod ining bata. Bright pag yun. Kining, manood ba kami? Ay, tuod. Ay, dali.
Dali, Alea. Sud! Si Mama. Okay mo ka ang pananaw ni Aliyah. Kisa ba ning bataa dong? Umaabot niyang scholar. Ha? Ano makuha nimo ang detalye? Ani ni Ma. Akong isugilo nimo kung ngano nga nailhanin ako si Aliyah. Mao na ang tibok istorya. Wow! Oh, come on, Aliyah. Let me hug you. Oh. Wow! Humot baby! Humot kaayo siya. Salamat, ma'am. Limpiada na, ma. Oh, I love it. Kinsa to'y imongan, darling? Alea. Oh, what a beautiful name. Dili lang, Villain. Ma? Dili pareha sa nahimo na kong kaaway sa unang mga adlaw. Nga nahimo na kong karibal sa gugma sa inyong amahan. Sawa pa mi makasal. Lahi na nga Aliyah, ha? Lababol ni. Beauty and brain pa. So, adto ni pa eskwelahon sa Cebu? O adto ni mo sa kasabago na tumbay nga maunay atong giistaran? Di na niya ka magmingaw, Auntie, kay si Shane, I'm sure, magpabilin mo gining mupilit namo ni Del. Then let her go. Kay may bunso nako. What's your name again, baby? Alea. Wow. I love the way she smile. How sweet. Mulataw ang mga dimples, no? So, Alea, karon pa lang? Ako na si... kinsaman ko. Madam. No. Call me Mommy Merced. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!